Usa ka dakong panagtigom sa grupo sa mga charismatic sa tibuok nasud ang gikatakdang ipahigayon dinhi sa dakbayan Sugbo. Moabut sa 3,000 ka mga participants ang mosalmot sa programang gitawag nga Chariscon Philippines 2024 nga ipahigayon sa Oktobre 4 hangtud sa petsa ning tuiga sulod sa IEC Convention Center. Gipasugdahan kani sa Brotherhood Christian Businessmen and Professionals kun BCBP sa pakig-alayon sa Archdiocese of Cebu Council of Charismatic Renewal Services. Mabot sa siyam ka mga dinapit nga mamumulong ang mopaambit sa pagtulunan ato sa tigom. Hatagan og gibugaton ang hagit nga gatubang karon sa charismatic groups ug ang pagpadilaam sa kainit sa ilang tawag sa serbisyo. Pagkaubanan usab kini sa mga leader simbahan, apil na si Archbishop Jose Palma. Nagpadayon ang registration alang niadtong gustong moapil. This will be the first ever permiro gyud ni nga National Convention for Charis Philippines sukad gimugna ni Pope Francis ang Charis no o kon Catholic Charismatic Renewal International Service in Rome in 2019. Our main thrust the next few days will be participants. I think 3 days ago we've crossed the 1,000 mark already. So as you know, there will be lots of last-minute registration. So we pray because we hope to get about 3,000. 3,000, Sister Pre? 3,000. So we pray